Mga higala ug mga kaigsuonan, mayong adlaw kaninyong tanan. Unas tanan, kini si Evangelista Vic Balbido sa Vic Balbido Evangelistic Ministry nga diya manukad sa Petaluma, California, tinipong bansa sa Amerika. Karong adlaw anaatay paghisgutan nga labing may danon sa atong kinabuhi. O tuguti nga ako padayag, klaro, patinaw kanimo bahin sa kinabuhi sa tao. Unas tanan, ang kinabuhi sa tao mubo kaayo. Life is very short. O ngano man gayod nga ang tao mamatay man, mo ning atong pag-isgutan kay mura kini nagpabilin nga tanghaga sa kadaghanang mga katawhan. Uso naman gani kining mga kamatay na ay mga bata pa, mga hingkod o mga idaran, way pili sa edad kung bahin na sa pagkamatay sa tao. Now, unsaon man nato pagandam sa atong kalag, una pagkita mo biya nining kalibutan. Ang Dios nga labing makagagahom ang magbubuhat kanato, nagapadayag niining mga tubag niining mga pangutana diha sa iyang pulong nga gitawag nato Biblia. Ang Biblia mao kini ang basahon diin anaa ang mga kabubuton, huna-huna, plano, tuyo sa Dios sa atong kinabuhi. Now, so ang Biblia maora ang atong taytayan sa pag-ila kinsa ug unsa ang Dios. Ang Dios siyang mabubuhat sa tanan, anaa siya hingpit nga kabubuton, siya ang hingpit nga pagkamatarong, hingpit siyang makiangayon, hingpit siya nga gugma, anaa siya ay kinabuhing wala na katapusan, labaw nga makagagahom, siya nasayod sa tanan, anaa siya sa tanang dapit, dili na siya mausab, ug siya ang kamatuoran. Mao kana ang gilakbitan lang nato ang pipila ka mga kinaiya sa Dios. So atong ila-ilahon siya pinagi sa pagtuon sa iyang pulong. Kay diha lamang sa Biblia nga atong mailhan kinsa ug unsa siya, o ato sang mailhan kinsa ug unsa kita nga mga tao nga iyang mga binuhat. Kitang mga tao gihatagan niya og mga kinaiya sa atong pagkatao sa mapananglit sa atong matngon sa atong kaugalingon, ang atong pangisip, ang atong tanlag, ngingon og conscience, ang atong kaugalingong kabubuton, ug ang atong pagbati. Mao kini ang
mga kinaiya sa atong pagkakita ng mga tao. Now, mangutana ka, unsa may tuyo sa Dios nga kita iya manggibuhat? Unas tanan, mga sinugdanan kining mga punto sa pagtulunan nga atong nahibaw-an tingali sa atong pagtambong og mga tigom sa nagkalaing simbahan o katikismo, ibutang ta. So, ana ang mga tubag ngano man nga buhat man kita sa Dios. Unas tanan aron kita makaila kaniya. Ikaduha aron kita mahigugma kaniya. Atong balusan ang iyang gugma nga iyang gihatag kanato. Ikatulo aron kita makaalagad kaniya. Ikaupat aron kita magauban na kaniya didto sa langit hangtod sa hangtod. Now, okay, ato yung tukion nga ngano man gyud nga ang tao mamatay man. Okay? Unas tanan, mamatay ang tao gumikan sa unsay nabuhat sa una nato gidikanan si Adan ug si Iba. Dito sila sa Harden sa Eden o sa ilang pagpuyo didto nga hingpit nga kaimtangan. Gidid-an sila sa Dios sa pagkaon sa bungas kahoy didto sa taliwala sa Harden sa Eden. Misulti ang Dios kanila nga makakaon sila sa tanang bunga sa tanang kahoy gawas lamang sa usa nga to'y gidili sa Dios. Kay kadtong kahuya ang bunga niyadto mao ang pag-ila sa maayo ug sa dautan. Nga gipasidan-an silang duha sa Adan ug si Iba. Sa adlaw nga kamumukaon niya ng akong gidili nga bungas kahoy, mamatay gayud kamo. Mao katoy gisulti sa Dios diha sa Henesis. Sa unsa may netabo, misunod ba sila sa pasidaan sa Dios o wala? Wala sila musunod. Kay kadto si Lucifer nga nahimo ng Satanas, gigihan man sa Dios human siya miturok kaniya ang pagkamapahitason, buot siyang mahimong sama sa Dios, mao katong giigihan siya, gipapahawa siya sa Dios sa iyang gingarian o miingon ang Dios adto ka na sa impyerno. Apan nanighawak man ni si Lucifer nga karon Satanas na, miingon siya mao ba kanay Dios nga gugma nga imo kaming mga binuhaton niya, imo lang ming itambog dito sa impyerno nga ingon lang ni ana kasayon. Mao nga ang Dios mitubag kaniya, Boyno Satanas, ako unang oktaba, but pasabot ako unang postpone ang akong pagtambog nimo, akong buhaton ng tao. So mao kadto nga gibuhat si Adan ug si Iba. Kay pinaagi ni kanila anha makita ni Satanas nga tinuod di ay ang Dios gugma apan hustisya pod. Kay kining duha ka kinaiya sa Dios gugma o hustisya, magbanus-banus ni sila sa paglihok ngadtos binuhat sa Dios. Kung musunod ang binuhat sa Dios, ang iyang gugma mo ay mo abante. Apan sa diha nga
siya musupak, then moatras ang gugma, moabanti ang hustisya. So, mao kana ang pulisa sa Dios, lagda sa Dios. Mao tong nakita ni Satanas nga tinuod di ay nga ang Dios gugma o sasama usab nga higayon siya hustisya. So mao to nga giigihan si Satanas o nanaog siya dito sa paraiso sa hardin sa Eden aron sa pagtintal nila ni Adan ug ni Iba. Ang original nga ngalan nila ni Adan Ish ug si Iba Isha. Mga karon dili na sila Ish ug Isha sa pagkalaglag nila sa natintal sila ni Satanas. Nga miingon Satanas, unsay gidili ninyo sa Dios? Miingon ang babae nga si Isha, gididaan kami sa pagkaon niya ng bungas kahoy dias taliwa sa hardin sa Eden, kay sa adlaw mukaon kami niya na mamatay gayud kami buta sabot kami ni Adan. So mo na nga dili kami mukaon. Apan mingon dayon si Satanas, dili ka na tinuod, dili lang buot ang Dios nga pariho mo kaniya nga manaay kaalam, kayo mukaon mo niya na maparihas mo niya, maabli ani niyong salabutan. Mo to na dani ang babae. Si Isa mo'y giuna ug karon kay ingkaon man siya, nadani man siya ni Satanas, dili na siya Isa, nahimo na siyang Iba. Okay? So mao kadtong nahitabo. Inya mikaon usab si Adan. Karon nangalaglag na sila og diha-diha. Giigihan na usab sila sa Dios, pahawa mo dinhi. Kay dili na mo angayan mo puyo dinhi. O karon ang kahimtang ninyo mao kini. Buhi kayo kamo sa inyong lawas, apan patay espiritual. Patay ka espiritual, dili kay ang espiritu namatay, kundi kana panultihon lang na nagpasabot ang paghimulag sa tao gikan sa Dios. So mao na nga nahimulag na ang tao, si Adan ug si Iba, nahimulag na sila karon gikan sa Dios tungod sa ilang nabuhat nga pagsupil sa gidili sa Dios. Mao na nga kitang mga kaliwat nila ni Adan ug ni Iba na panunod nato ang ilang original nga sala. Mao nga sa matag taong may mugso ning kalibutan na buhi pisikal apan patay spiritual. Again, ang buti pasabot sa patay spiritual mao ang pagkahimulag sa tao gikan sa Dios. Dili kay ang espiritu namatay. Kaya di man mamatay ang espiritu. So, akong gipanginaot nga nasabtan nimo kana. So karon mao kanay kahimtang sa tao. Now, tungod sa gugma sa Dios sa tao, anaa diha sa Juan 3:16 nag-ingon, tungod kay gugma sa Dios ang kalibutan, iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron kinsa katong mutuo kaniya dili malaglag kundi maluwas. Mao kana ang mensahe mayong balita sa kaluwasan aron ang tao mahibalik ngadto sa Dios. Si Ginoong Hesukristo na naog dinhi sa gamayng planeta aron sa pagluwas kanato sa atong dakong utang sa Dios. Ang sala
mao kadtong sala nga atong napanunod ni Adan ug ni Eva. Busa anaa ang formula nga ang tao mahinukman. Ang original nga sala ni Adan, dugangan sa kinaiyang makasasala nga niya sa atong lawas. Ang resulta, mahimulag ang tao gikan sa Dios. Mao kana ang kahimtang sa tanang tao nga mahimugso ning kalibutana. Kung kita kay nahimugso man dinhi ning kalibutana, mao niya ang atong kahimtang sa dili pa kita maluwas. Mao na nga ang Dios naghatag og naghimo og plano sa kaluwasan. Ang Dios nga mahan kay ana may balaang Trinidad, tulo ka sakop sa balaang Trinidad, Dios nga Amahan, Dios nga Anak, ug Dios Espiritu Santo. Ang Dios nga Amahan mao'y nagmugna sa plano sa kaluwasan. Ang Dios nga Anak nga si Ginoong Jesucristo mao'y mituman sa buhat sa kaluwasan, plano sa kaluwasan. Ang Espiritu Santo mao ang tigpadayag sa plano sa kaluwasan. Mao na nga kini atong mensahe nga gidala karon, mao kini ang maayong balita sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios sa tanang tao. Tanang taong nahimugso dinhi nga dili pa luwas tungod sa ilang kahimtang nga nahimulag sa Dios, nahimulag sa hingpit tungod sa atong napanunod nga salang panulundo ni Adan ug ni Eva. So, ang mensahe sa maayong balita sa kaluwasan mao unsay gisulti diha sa mga buhat kapitulo 16 bersikulo 31 nagaingon sa binisaya, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Timan-i nga kinira ang paagi nga ikaw mahilangit. Wala nay lain. Kay kanang maong plano o paagi sa kaluwasan, iyahang gimugna sa Dios. Sa higayon nga mumugna ang Dios og plano, kanang planuha hingpit. Tungod kay siya hingpit man. Mao na nga imo na ang pagpili. Kung buot kang mahilangit, mao kini ang pag-aghat kanimo, pagdapit kanimo. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Ug sa imong pagdawat kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manduluwas, then imong mahiaguman ang kasiguruhan nga ikaw makakinabuhi uban sa Dios hangtod sa wala na'y katapusan. Ug mao nga si Ginoong Jesucristo nagaingon diha sa Juan 14:6, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan gawas kun pinaagi kanako. Ug diha sa Juan 10:9 miingon si Ginoong Jesucristo, ako mao ang pultahan, pinaagi kanako kun anaay tao nga mosulod niini, siya maluwas. Og diha usab sa Mateo 26:24 miingon si Jesus, mas maayo pa ang dili magtotoo nga wa na unta siya matawo. Og gani si Ginoong Jesucristo nagpaubos siya, nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon sa krus. Pilipos 2:8. Ang atong Ginoong Hesus nagpaka pobre, nagpakabus
aron kita mahimong dato. Kay diya sa 2 Korinto 8:9, kay nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo. Bisan siya dato, nagpakakabos siya tungod kaninyo, aron madato kamo pinagi sa iyang kakabos. O diha sa 2 Korinto 5:21 sab, walay sala si Kristo, apan gipaka makasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Diha sa Isaiah 53:5, gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala, napanggos siya tungod sa atong pagkadautan, giantos niyang kastigo nga mo'y nakaluwas kanato, ug pinaagi sa iyang mga labod nangaayo kita. Mao kana ang katinuoran ug kamatuoran nga ang Dios nagahatag kanatog kahigayunan nga kita magakinabuhi uban kaniya didto sa langit. Mao nga giandaman kita sa Dios niining maong mayong balita tungod siyang gugma kanato. Ug mao nga gikinahanglan nga atong hinuktukan kini nga aron kita makauban sa Dios didto sa himaya niya nga wala nay katapusan. Kay didto sa langit, matud pa sa Pinadayag Kapitulo 21 versikulo 4, didto sa langit wala nay luha, wala nay kasakit, wala nay kaguol, wala nay pag-antos, wala nay kamatayon, kaya ang tanan nangagi na. O mao nga na ay pagpasidaan usab sa Dios nga kadtong mudumili musalikway sa iyang tanyag nga kaluwasan, ang dadangatan kanila o padulungan mao ang silot sa linaw sa kalayo, naginganlas kadaghanag impyerno. Kadtong mudumili, matud pa diha sa Mateo 12:31 ngadto 32, mao kini ang pagdumili niadtong nakadungog sa mayong balita sa kaluwasan. Ang ilang dadangatan maong linaw sa kalayo, nga diin mao kini dapit nga labing mapangis, makalilisang, mangilngig, kinapaitang pagkinabuhi nga wala nay pagkatapos, nga pag-agulo, pagkagot sa mga ngipon, wala nay kaikyasan, atua ang tumang kadulom o kangit-ngit bisan pagkalayo kana, atua ang hingpit nga pag-antos o sakit hangtod sa wala nay katapusan, atua ang hingpit nga kaguol sa hangtod, hingpit nga pagmahay sa hangtod. Mao kini ang bilangguan sa tanang kasakit sa hangtod. Mao kini ang dapit nga sugbaanan sa tanang dili magtotoo, ug dili na sila masunog o mapaso, dili na mamatay, apan dili na mapalong ang kalayo didto. Busa anaa kay kapilian pa karon higala. Buot ka bang moadto ning dapita nga makalilisang, o buot ka bang moadto uban sa Dios didto sa iyang himaya sa langit? Imuha ang pagpili. Mao nga ang tugon ng Dios, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ni ining mensahe sa maayong balita sa kaluwasan.
Salamat o Dios sa imong pagpadayag, sa imong gugma alang kanamo. Niining adlaw amo kining dawaton, among gituuhan si Ginoong Jesucristo ingon nga among bugtong manluluwas. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.